Kumusta mga higala ko sa 26 ka barangay ng Ciudad General Santos ug 7 ka munisipalidad sa Sarangani Province mga kasikbit nga mga lugar ilabi na sa tibok Pilipinas. Karon uban ko ninyo mga duta sa Dennis Coffee Garden usa ka dapit kung asa ang kasaysayan, kultura ug kape managkita. Sa tuig 1962, usa ka gamay nga kapihan nga gitawag og Omar's Place mibutho sa sentro sa lungsod sa Hulo-Sulu nga naga-offer og native coffee ug kun ginatawag nila og kahawasug. Ang Dennis Coffee Garden nag-promote sa tradisyonal nga mga tausog delicacies. Diri makakita ka sa mga lamian nga mga pagkaon sama sa tiola itom, huwalan panggi, a deep fried sweet potato served with a sweet cocoa dip. Pastil hand pies with togi served with a sweet spicy sauce ug uban pa. Sa ilang product concept, natabangan pa nila ang lokal nga mga mag-uuma. Kung makabisita ka sa Zamboanga City, kalimti ayaw ang pagbisita sa Dennis Coffee Garden nga anaapod na himutang sa KCC Mall de Zamboanga aron ma-experience nimo ang kalami ug talagsaon nilang native coffee ug pagkaon. Unsa pay ginapaabot ninyo hala manglaag ta adto ta sa